Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. 277 ka mga insidente sa sunog natala sa dakbayan sa Sugbo sa tuig 2025. Mga tag-iya sa naembargo nga makina sa motorsiklo, ilhon pinaagi sa Macro Ichi. Truck nga nagkarga og libuan ka butane canisters, gisakmit dito sa Tudela, Camotes. Construction worker nga naglingkod sa lantay, natumbahan og punuan sa buli, patay. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa kanan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes Tecling. Kini ang Sayre 47. Og karon sa kumpletong detalye sa mga balita. Dakbayan sa Sugbo nakatala og 277 ka mga insidente sa sunog niadtong tuig 2025. Kasagaran sa mga hinungdan sa pag-ulbo sa kayo, kakulian sa paggamit og kuryente. Ang kasayran hatod ni Gian Navarro. Gitaho sa Cebu City Bureau of Fire Protection nga ni menos ug jutay ang ihap sa mga natalang sunog niadtong tuig 2025 sa gitunol nilang ihap. Niabot og 277 ang natalang insidente sa sunog entero tuig, diin ana sa 117 million pesos ang gibiling danyos. Mas ubos kini og dulan 16% gikan sa 329 fire incidents nga natala niadtong 2024 ug nibilin kini og 128 million pesos nga damages. Sumapa sa information officer nilang si Senior Fire Officer 3 Wendell Villanueva nga nag-una ang kakulian sa paggamit og kuryente sa mga sagad nga hinungdan sa sunog. Gikan kini sa faulty electrical wiring, sobrang paggamit sa mga appliances, ingon man illegal nga koneksyon sa kuryente. We are encouraging the public to ato i-revisit ato mga electrical installation sa Panimalay o makasugakod ba ang ato mga wirings nga gi-install sa ato mga load nga gisaksak niya na or atong mga appliances nga naa atong gitinira sa atong mga tagsa-tagsa ka Panimalay. Di usab kalikayan nga adunay pipila ka mga sitio o barangay ang pirming maygo sa sunog. Kasagaran sa mga nasugatang problema sa kabumbiruhan, tungod lang gyud sa kahuot siyang agianan og dili saktong supply sa tubig sa ilang dapit aron pagpawong na sa kayo. Dagan usab ang mga apektadong pamilya gumikan sa paspas nga urbanization sa isig ka barangay. Mo nang gamit kay itong mga penetrators, especially kanang sa mga barangay fire brigades, kay makasuod man sila bisa gamay ang dalan. Ikaduha, kanang mga tao nga nasunugan, diha na hinon magtapok sa kadalanan na to. Bisan pa manini, padayon ang kampanya sa Cebu City BFP ngadto sa kabalayan nga maglikay gid kanunay sa sunog. Gikan sa kanunay nga pag-check sa linya sa kuryente hangtod na sa saktong paggamit sa liquefied petroleum gas aron pakigbatukan ang iyang leakage. Maong mas pahingusgan pa sa Cebu City BFP ang ilang kampanya ato sa Fire Prevention Month ngay moon karong Marso. Giandam na ang mga kalihukan gikan sa pagbukas karong Domingo hangtod na sa outreach activities ingon man ubang matang sa mga indigay. Kini aron ipahinumdom ngadto sa publiko nga ang matag usa kinahanglang magpakabana aron kalikayan ang sunog. Kayo og
vital role ang kuan nini ang community, no, which is hangtod karon wa pagyapon na to ma-achieve. Testament to that is the kuan, no, mga tag-as lang gyapon nga kinini ang fire incidents, no. Gian Navarro, CCTN News. Syudad sa Mandawi nangaya og kapin 400 million pesos ngadto sa Malacañang alang sa pagtukod og dugang mga classrooms. Kini maglangkob sa mga tungaan sa upat ka barangay. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Moabot sa 435 milyones nga pondo ang gitinguha nga makuha sa syudad sa Mandawi gikan sa nasudnong kagamhanan. Kini aron makapatukod og dugang nga mga classrooms sa mga tunghaan sa upat ka barangay. Gipasa ang maong wishlist ubos sa Local Government Support Fund nga gilusad sa Malacañang. Diin mitambong si Mayor Tadeo Junki Uwano uban sa mga opisyal sa nasod sa launching ni atong Pebrero 23 nga nagtinguha nga paligunon ang kalidad sa edukasyon pinaagi sa dugang nga classroom. Sa 435 milyones pesos nga gisugyot, planong tukuran ang dugang classrooms sa barangay Paknaan, Tabuk, Umapad ug Labugon. Matud ni Uwano nga kini ang gitino sa DepEd Mandawi Division nga nagkinahanglan gilayon og dugang pasilidad tungod grabe na ang kahuot. More than 2-story high is DPWH sila may na-expertise ko na. Pero sa basta ako importante nga tanang additional classroom series sa City of Mandawi kay kinahanglan ni kay. Dugang pa sa mayor nga iusab na follow-up nga tukang DepEd Secretary Sani Angara alang sa hangyo sa 700 milyones pesos nga mid-rise building para sa Paknaan National High School. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga opisyal sa Sugbo nagkaton sa mga gipanghimo sa nasod nga Japan gikan sa pagpabangon sa matag katalagman hangtod na sa responsableng paghipos sa mga basura. Kabahin kini sa gitawag nilang Cebu Trade Mission din gikuyog nila ang mga sakop sa business sector. Ang kasayuran hatod ni Gian Navarro. Ning simanaha, nakahigayon ang mga kadagkuan sa Sugbo sa pagbisita sa Japan og nagpakisayod sa mga maayong gawi og advanced technology nga ilang sundon dinhi sa lokalidad. Gipanguluan nilang Cebu Governor Pamela Baricuatro ang Cebu Trade Mission kuyog nilang Cebu City Mayor Nestor Archival ubang local officials ug mga sakop sa Cebu Chamber of Commerce and Industry. Usa sa ilang nakatunan mao ang pagbaton og flood control measures nga gipatuman sa Tokyo diin adunay mas advanced nga infrastruktura nga kayang makasugubang og grabing baha. Lakip silang gitun-an mao ang mga angayang buhaton kung musaka man ang kadagatan ug ang dalim pagresponde nini panahon nga adunay bagyo ug uban pa. Ana sa maong facility tour ang Lapu-Lapu City DRRMO head nilang si Nadjel Banyasya. Maong dako kini og gikatabang alang ni Mayor Cindy King Chan aron maggamit sa LGU panahon sa emergency. Samtang nakatunan ni Mayor Archival ang paglambigit sa katawhan bahin sa responsableng paghipos sa basura pinagi sa makuti nga segregation o paggamit sa mas advanced nga waste-to-energy facility. Alang ni Archival, mas practical kini inay nga mogasto pa og daghan aron ilabay sa layo ang tanang mga basura gikan sa kabalayan. Gikalipay noon sa ubang opisyal ang naangkong partnership tali sa Sugbo ug Yokohama, Japan isip founding member cities sa Asian Circular Cities Agreement. Suportado kini nila Baricuatro tungod kay mahimo usab kini mapaymuslan sa ubang mga LGUs ang mga maayong gawi alang sa mas malungtarong matang sa pamuyo. Kabahin lang kini sa nakatunan sa upat ka adlaw nga Cebu Trade Mission og laumang magamit sa umaabot pinagi sa mga proyekto og programang ipatuman dinhi sa Sugbo kansang naigo sa mga katalagman og nagatubang og managlaing suliran. Gian Navarro, CCTN News. Kani Presidente Rodrigo Duterte nagpabiling madasigon karong anaa na sa katapusang gabi sa confirmation of charges hearing. Kini ang gipaambit sa defense panel pinanguluhan ni Attorney Nicholas Kaufman human mihatag sa nahimong kalambuan sa hearing sa International Criminal Court. Ang kasayuran hatod pagbalik ni Gian Navarro.
Gitahos sa defense lawyer nga si Nicholas Kaufman nga nagmadasigon kun in good spirits si kanhi Presidente Rodrigo Duterte karong mahuman na ang submissions sa confirmation of charges sa International Criminal Court. Nakaigayon sa pagbisita si Kaufman kang Duterte sa detention facility sa The Hague, Netherlands aron pagpaambit sa nimong dagan sa nagpadayong pre-trial proceedings. Gitataw niyang nga wala nagmonitor ang kanhi opisyal sa nahimong dagan sa hearing human nagdumili una sa pagpakita apan padayon ang paghatag og updates isip kabahin sa tulubagon niya isip legal counsel. Tiwason na lang ni Kaufman ang pagdepensa ngadto sa pre-trial chamber karong gabi una pa maghatag sa ilang mga closing statements uban ang prosecution. Sa milabay nga gabi, gisaway ni Kaufman ang mga ebidensyang gipaambit sa prosecution panel nga mao ang public statement sa kanhi presidente aron pamatud-an ang criminal intent sa dugoong war on drugs sa diyang siya pa ang mayor sa Davao City hangtod ganimong presidente. Gitataw usab ni Kaufman nga ang neutralize nga giluwatan ni Duterte kutubra sa pagdakop o walay kalabutan nini ang pagpatay sa gituohang mga durugista. Gihimug-atan niyang walay direktiba gikan sa kanhi presidente bahin sa pagpatay ngadto sa mga drug suspects. Gani giamong ni Kaufman ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga giingong nagpadayon ang mga vigilante killings bisan og nahumana ang termino ni Duterte. Lauman ang mamaymong hukom sa ICC Pre-Trial Chamber 1 kung adunabay igong ebidensya aron isaka ang kasong crimes against humanity ngadto sa trial level. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, mga tag-iya sa naembargo nga makina sa motorsiklo, ilhon pinaagi sa macro itching. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ito ang programa kung saan magko-collaborate ang ating mga ozone na doctors para ibahagi ang kanilang kaalamang medikal. Pag nasira, syempre, wala nang function. Yun ang doon pumapasok yung mga ano yung action ng ozone therapy. The blood carries that oxygen. Matag episode, among ipaambit ninyo ang mga healing testimonies. Hindi na ako makapagtrabaho, hindi na ako... Talagang wala na, kaiga na lang ako. Dahil sa ozone therapy, gumaling ako. This is your path to a new start. Ozone Wellness Clinic New Start. Napapanood every Saturday 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules, 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhilang sa CCTN Channel 47. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer.
the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. Di siya kumutuog na Ginoo. Pero magulo ng bata na. Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka, akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Mayo! Asay tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dako nga kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, paginarte! Pagdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-uyab na ka? Kinsa man ang mga sakitin nato din ay karoon ha? Kinsa! Kung si buti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nananado pa. Ano itong ka ni Papa? Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungon na. Way laing paagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon na tayo relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Sorry, ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to
Balik sa atong mga balita, Highway Patrol Group 7 mopaubos na sa forensic examination sa mga naimbargo nga mga makina sa motorsiklo. Kinigikan sa giingong hagbunganan sa mga kinawat nga motor dito sa Barangay Tabunok sa siyudad sa Talisay aron mahibaw-an kung kinsa ang tag-iya niini. Ang kasayuran hatod ni Arnold Bustamante. Naana sa kustodiya sa Highway Patrol Group 7 ang mga nasakmit ng mga makina nga gituan nga kinawat gikan sa mga motorsiklo sa Metro Cebu ug gibarigya sa usa ka tindahan sa Mananga 2 Barangay Tabunok sa siyudad sa Talisay. Mato ni Police Lieutenant Colonel Will Di Marchu, ang Regional Chief sa HPG7, nga ang sunod nila nga buhaton ilang ipaubos sa forensic examination ang 12 ka mga makina pinagi sa macro etching. Iyang ipasabot nga ang matag makina sa tanang sakinan lakip na niini ang motorsiklo dunay kaugalingon nga engine number nga nakarehistro sa Land Transportation Office ug makita usab ni silang system. Dinhi ilang masayran kung kinsa ang narag-iya niini ug kung wala ba kini makawat ug ilaning nga itandi sa dokumento nga naa sila sa LTO ug sa HPG. I-macro etching na we will have a comparison and we will able to determine kinsay mga owner if those motorcycles na nakarehistro sa atong LTO, no. Kung wala na siya nakarehistro, so most likely wala din na siya na kuan pa na rehistro sa Land Transportation Office. Gidugan ito nga ilang gihingusgan sila nga buhatan ng pag-inspeksyon sa mga nanindag surplus sa mga piyesa sa mga sakinan lakip na sa mga motorsiklo aron mapugngan ang pagpamaligya sa mga kinawat. Ni pasabot si Chu nga kumapuhag na ang pagpamaligya sa mga kinawat nga mga piyesa, moubos usab ang kaso sa kawat sa mga sakinan. Ang pagpangawat sa motor labi na katong mga mahalo na parts dali ra kayo tanggalon og kuan. So morning ang uban i-dismantle lang nila, i-chop-chop nila. And which also increase profit and lowering the risk of detection. So pag na-chop-chop na gani ang parts sa motor, dili na nimo dayon dali ma-identify na imo da itong motor unless you have mga serialized ni siya sama sa mga engine. Awang sa HPG7 sa mga tagiyag mga sakinan o motorsiklo nga labing maayo nga dito mopalit og piyesa sa mga lehitimo nga mga tindahan nga nanindag motor parts kay kung nga nakapalit ang usa ka motorista o kinawat nga mga piyesa ug masuta nga siya ang nakapalit niini kay dunay ebidensya mamahimong apil ni sa mapasakan og kasong anti-fencing law. Atong paymanno, especially sa katong mga naitagiyag motor, dili mo magpataka og pamalit og mga second hand parts. Kay most likely if kana siya na subay na to o kanang parts na imong gipalit na aday pangalan ni Juan, nakita niya iyang sticker, so you might also be charged for anti-fencing law. Napalit ka o kanang kinawat na mga gamit na wala ka kabalo sa source, although in good faith nimo pag mahibaw-an nato, so maapil ka sa kaso ani. Manain ang himang intelligence monitoring sa HPG7 sa makikalayon sa local police unit ngadto nga mga mamalit og mamaligyag kinawat nga mga makina og piyesa sa bisan unsa nga sakinan. Nagtusityo nga doon na daghang dinhi sa Central Visayas nga mopalit sa mga kinawat nga may naandan nila nga negosyo nga mao karon ang ilhaga target nga mapuhag. Arnold Bustamante, CCTN News. Buot ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga ipaubos sa laing test run ang Cebu Bus Rapid Transit una pa hingpit nga magamit sa publiko sunod buwan. Hangyoon niya ang Department of Transportation nga suwayandaan ang maong infrastruktura sa dili padapiton sa si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pagbukas niini. Sa kasamtangan, gigamit isip regular nga karsada ang CBRT lane. Diin miagi ang mga pribadong sakyanan ug public transportation entero adlaw. Kini ang reaksyon ni Archival human masayod gikan sa DOTR nga ablihan ang package 1 sa CBRT sunod buwan. Ana sa 97% ang iyang completion rate o gisiguro sa kadagkuan nga wala masugatang kahasol sa higayong agian ang exclusive lane sa mga bus nga gamiton. Because ang schedule man go dili man ta makasugod kung naay dili mo dahatag og signal ang Manila. Ang ako lang karon nga akong hangyoon si DOTR dinhi sa Cebu nga ato na lang ning isway ang dili pa mo anhi ang presidente para makabalo kita unsay real results, no. So mo nay akong kinitan-aw nga atong sunod na trabaho.
Susiyon sa Department of Transportation ang wala pagbiyahe sa mga love bus units dinhi sa Sugbo. Subay kini sa lain-laing reklamo gikan sa mga pasahero diin wala sila pasakya sa mga bus nga nagtanyag og libreng sakay sulod sa iyang schedule. Makigalayon si DOTR Secretary Giovanni Lopez sa kadagkuan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 7. Aron subayon ang mga nadawat nga reklamo bahin niini. May pasalig si Lopez nga hatagan kini og aksyon sa labing daling panahon aron dili na mabudlay ang mga commuters matag ting sakay. Adunay 360 million pesos nga budget ang DOTR alang sa love bus aron pasakyon og libre ang mga pasahero sa Metro Cebu. Syudad sa Mandawi mopahugot sa pagpatuman sa curfew sa mga menor de edad. Kini human mabantayan nga mga kabatan-unan nalambigit sa panag-away ug pagbandal sa kabtangan sa gobyerno. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Striktong ipatuman sa syudad sa Mandawi ang curfew sa mga minor de edad. Tinguha nga mas mahimong malinaw na ang kadalanan o pampublikong lugar. Si Konsehal Jennifer Dilimar ang nagpasa sa resolusyon sa striktong pagpatuman sa ordinansa atol sa sesyon sa konseho sa syudad. Nagkanayon nga nabantayan ang nagkadaghan nga kagubot nga naglambigit sa mga minor de edad. Ang Mandawi City Police Office ug Barangay ang gitahasan sa pagpatuman sa curfew alas 11 sa gabi ngadto alas 4 sa kadlawon. Gipang-report karon na mga cases kay involve ang mga bata. So we asked the barangay, MCPO, o mga parents to check the said ordinance para at least ba kabalo sila nga it's existing. Gawas sa natalang panag-away sa kabatan-unan sa pipila ka lugar, nagkadaghan usab ang vandalism, pagsuwat-suwat o paghugahugaw sa kabtangan sa syudad. Suportado usab ni Mayor Tadeo Junque Uwano ang lakang. Nagkanayon nga pagsugod sa iyang termino isip mayor, usa sa iyang prioridad ang kalinaw ug kahapsay sa syudad. 2 weeks ago na kunoy in Manila kita man mo ato nga kuno sa wala lang na news diri sa Mantuyong sa murag gitabangan mga minors puros ba. So ingon na murag nagkagrabe lang si karon tungod ning sa with social media na kaning mga gangs. So ato lang gipaningkamutan ang safety sa tanan. Matud ni Konsehal Jennifer Dilimar nga ang mga ma-rescue nga minor de edad mahimong matanggong sa barangay o police station og duha ka adlaw. Giawag ang mga ginikanan sa pagmonitor og pagbantay sa ilang mga anak. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mosunod, truck nga nagkarga og libuan ka butane canisters gisakmit dito sa Tudela, Camotes. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ito ang programa kung saan magko-collaborate ang ating mga ozone na doctors para ibahagi ang kanilang kaalamang medikal. Pag nasira, syempre, wala nang function. Yun ang doon pumapasok yung mga yung action ng ozone therapy. The blood carries that oxygen. Matag episode among ipaambit ninyo ang mga healing testimonies. Hindi na ako makapagtrabaho, hindi na ako wala. Tagang wala na, kaiga na lang ako. Dahil sa ozone therapy, gumaling ako. This is your path to a new start. Ozomed Wellness Clinic New Start. Mapapanood every Saturday 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhi lang sa CCTN Channel 47.
para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Di siya kumutuog na ginoo. Pero magulo ng bata na. Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka, akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Mayo! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi ka laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Balik sa atong mga balita. Truck nga nagkarga og libuan ka butane canister gibabagan sa mga sakop sa kapulisan sa lungsod sa Tudela, Isla sa Camotes. Matod sa PNP nga walay ikapakitang igong papeles ang maong kargamento. Ang kasayuran hatod ni Arnold Bustamante. Truck nga nagkarga og mga liquefied petroleum gas canister nga walay dokumento ang nasakmit sa kapulisan sa Isla sa Camotes atol sa gilusad nga checkpoint operation sa Barangay Southern Poblacion, lungsod sa Tudela nitong Miyerkules, Pebrero 25, 2026. Ang Tudela Municipal Police Station mihimo sila nga naandan nga checkpoint operation ug ilang napara ang usa ka van truck ug gipaubos sa inspeksyon. Among sakyanan nakarehistro kang alias Daisy, 34 anyos, taga Kingfisher Street, Barangay Balilad sa Dakmay sa Sugbo, nga gimaneho ni alias Rodel nga taga Mabao, Marigondon, sudad sa Lapu-Lapu. Apan sa ilang pagsusi ilang nadiskubrihan nga nagkarga ni kining LPG cylinders ug cartridges nga wala gipakita nga permit o certification gikan sa Department of Energy nga kanapasan sa Section 38 Republic Act 11592 nga nailang nga LPG Industry Regulation Act
of 2021. Sa gihimong inventory mabot sa 152 ka mga kahon. Then ang mga kahon dunay sulod nga 6,096 ka butane canister ug laing 62 ka mga kahon nga dunay sulod nga 2,480 ka mga butane canister nga walay sulod. Din mo kantidad ang tanan sa 133,760. Aga sa kinan lakip na aga mga nakuha nga LPG canister ang gikustodiya sa Tudela Municipal Police Station alang sa himuon nga documentation. Si Police Colonel Abubakar Mangilin Jr., ang hepe sa kapulisan sa probinsya sa Subo, midayeg sa mga sakop nga nakasakmit sa mga mga gidili nga kargamento. Iyang ipasabot nga ang pagkarga sa mga LPG canister nga walay saktong dokumento makahati kinig peligro sa panglawas sa publiko. Giandam na ang kaso batok sa driver subay sa karapasan sa Republic Act 11592 kun LPG Regulation Act samtang nga dugang investigasyon ang gihimo karon sa kapulisan sa mga lungsod aron pagsuta kung doon na pabay laing malambigit nga mamahimong malakip sa pagpasakag kaso ngadto sa korte. Arnold Bustamante, CCTV News. Gisikop sa PNP ang 11 ka mga mananagat human na sakpang ni gamit og dili otorisadong pukot sa kadagatan sa lungsod sa Daan Bantayan. Atol kini sa operasyon sa Daan Bantayan PNP ug bantay dagat ni atong Miyerkules, Pebrero 25. Matod sa LGU nga nigamit ang maong mga mananagat og fine mesh nets og active fishing gears diin hugtanon kining gidili sa mga municipal waters. Na-recover sa mga operatiba ang mga gamit apil na ang gisakyang fishing vessel ug mga isda nga mikabat og 3,000 pesos. Kasong kalapasan sa Republic Act 10654 o Philippine Fisheries Code ang giatubang sa mga mananagat. Kapin sa 153,000 pesos nga kantidad sa mga smuggled nga sigarilyo ang nahipo sa Lapu-Lapu City Police Office sulod sa dulan duha ka buwan. Matod sa kapulisan nga na-recover nila ang 226 ka rims ug 27 ka pakete sa mga sigarilyong dili rehistrado gikan Enero 1 hangtod Pebrero 24 ning tuiga. Suba pa sa City Director nilang si Police Colonel Augusto Dasqueo nga tuyong gisurrender sa mga manindahay ang mga smuggled nga sigarilyo ngadto sa ilang barangay councilor. Kini aron dili na magatubang ang mga kaso batok sa dili otorisadong pagpamaligya sa mga dili rehistradong sigarilyo. Giawhag ni Dasqueo ang ubang mga manindahay nga musanong sa kasamtangang balaod aron dili na mahasol sa mga kasong atubangon. Construction worker nga naglingkod sa lantay sa ilang balkon nakabsan sa kinabuhi. Human matumbahan sa dakong punuan sa Buli didto sa Barangay 7 sa lungsod sa Tuburan. Ang kasayuran hatod ni Arnold Bustamante. Patay ang usa ka construction worker human ni matumbahan sa punuan sa Buli alas 6:40 kagabi sa Barangay City, lungsod sa Tuburan. Ang biktima giilang nga si Erika Asingwa, 48 anyos, nga nagpuyo rosab sa mga lugar. Sa investigasyon sa Tuburan Municipal Police Station, kinipasi sa papahayag sa kaipon ini nga si Emilin Sincero Artiaga, 40 anyos, nga samtang nagdigamo siya sa ilang kusina. Ang iyang bana dito sa tirasa silang balay, naglingkod sa kawayan nga lantay uban sa 5 anyos nining anak. Pipinagagutlo ang milabay, doon siya nabati nga lagubos silang atop, nga daw doon nahulog. Dali siya nga ligawas aron pagsusi og dako na lang ang ihang kakurat nga natumbahan na diay ang ihang balay sa punuan sa dakong Buli ug nadatugan na ang ulo siyang kaipon nga si Eric ug wala na kini maglihok. Nanawag dayon og panabang sa ibilin sa mga silingan nga mao ni nanawag sa Tuburan Emergency Responders ug gigabas ang punuan sa Buli aron magkuha ang naipit nga ulo sa biktima. Human maputol ang Buli, gidala sa Tuburan District Hospital ang biktima apan gideklara kini nga dead on arrival alas 7:41 sa gabi ni Doktora Phoebe Antikina. Sa gihimong site inspection sa mga investigador sa Tuburan Municipal Police Station, nasuta nga ang patay na nga punuan sa Buli nga nahimutang sa 10 kadto na sa 15 metros ang gilayon sa balay sa biktima. Kalit lang ang pagkatumba nini ug dito paingon sa gilingkuran sa biktima ug lakip sa nadanyos ang balay ug ang motorsiklo nga giparking lang sa kilid sa parimay niini. Arnold Bustamante, CCTV News. Mao kadto naglangkob sa itong mga balita sa Saire 47. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes Tecling. Hangtod Lunes po sa inyong paboritong tulumanon. Saire 47.
kinabuhi puno sa